Ang pagpahinumdum sa kabataan sa mga bayani, ilabi na sa Kabisayan, ang usa sa gibida sa masakop sa Visayas Command nining pagsaulog sa ika-125 nga pagsaulog sa Independence Day. Ano ang report ni Femari Dumabok? Ang duha ka adlaw nga kalihukan gisugdan gahapon sa Visayas Command pinagi sa exhibit sud sa usa ka mall sa mga hulagway sa giilang mga local heroes. Sama na lang nila ni Pantaleon del Rosario, General Arcadio Maxilum, Pantaleon Leon Kilat Villegas, Solomon Manalili, Don Pedro Cue, ang 4 alinyos ug daghan pa. Anausab ang listahan sa mga Cebuano katipuneros. Anausab ang mga bag-ong mga bayani, mga sundalo nga nakigubat aron padayong maangko ng kagawasan sa nasod. Anausab ang mga gamit sa mga katipuneros ug ang mga hulagway sa mga sakop sa Visayas Command diha sa paghatod sa mga relief goods ug uban pang tabang. Local heroes natin that are being highlighted yesterday during the play, hindi na natin nakikilala. They are just both street names na lang. Ipinangalan sila sa ating mga streets, mga thoroughfares. But for people, they don't understand that these people have sacrificed a lot for us during the time of our Declaration of Independence Day. Anausab ang mga gamit igugubat o gamit sa search and rescue operation sa Philippine Navy o sa Philippine Air Force gi-exhibit. Ang ubang gamit igugubat ang gitugot nila nga mapasulob sa mga sibilyan aron magpahulogway diha sa sud sa mall. Gabi, matod ni Martinez nga aduna usay theatrical play presentation nga naghulagway sa mga kasaysayan ug kabayanihon sa lokal nga mga bayaning Subuanon. Nakigalay ng Viscom sa Department of Education sa tinguha nga matudluan ang kabataan sa natampo nganong nagsaulog sa nasod ang Independence Day. Ganihang buntag, gipahigayon nila ang flag raising ceremony uban ang mga Boy Scout o Girl Scout gikan sa deklanlaing eskwelahan sa Dakbayan sa Subo. So yun po yung ating gusto ipakita sa ating mga kababayan, that if we just reminisce and rekindle these people, perhaps we can actually go to our realization that we have our sole responsibility to do our part, our fair share of support in keeping this nation strong and keep our flag flying. Uban ni Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.